22 ka klase-klaseng di kalibring armas ang gitunol og balik sa gobyerno sa mga nanag-iya og dili lisensyadong armas didto sa lungsod sa Muhammad Adjul dinhi sa probinsya sa Basilan ni adtong milabayng adlaw. Ang pagsurrender sa mga armas na hitabo human gipakusgan sa kasundaluhan ang ilang kampanya batok sa mga dili rehistradong armas human sa sunod-sunod nga insidente sa pagpamusil sa Basilan nga mipatay sa 5 ka sibilyan ug miigo sa laing 4 ka tawo ni adtong milabayng simana. Aron suportahan ang kampanya sa kasundaluhan, mismong si Muhammad Adjul Mayor Talib Pawaki ang nanguna sa pagtunol sa mga armas kang Brigadier General Domingo Goboy, Brigade Commander sa 101st Infantry Brigade Joint Task Force Basilan. Pinaagi sa usa ka seremonya nga gihimo didto sa Barangay Buton, Haji Muhammad Adjul Municipality, Basilan Province ni adtong Biyernes, Setyembre 9, 2022. Ang mga gisurrender nga armas gilangkuban sa 16 ka caliber 30mm, 2 ka caliber 30mm carbine rifles, 1 ka caliber 5.56 M16A1 rifle, 1 ka caliber 5.56 Air4 rifle ug 1 ka M79 grenade launcher. Gisaysay ni Mayor Pawaki nga ang mga armas gihuptan na sa mga residente sa nagkalain-laing barangay nga sakop sa maong munisipyo. Ang SALW o Small Arms and Light Weapons usa ka programa sa gobyerno sa pagkontrol sa paggamit sa lost firearms sa pagmugna og kasamok ug kadaot ngadto sa katawhan. Ang mga matag individual nga magsurrender og pusil mamahimong benepisyaryo sa mga programa sa gobyerno sama sa paghatag kanila og livelihood trainings, financial assistance ug uban pa nga makatabang sa ilang panginabuhian nga dili kinahanglang mong gamit og puwersa gamit ang ilang mga pusil. Gipasalig ni Brigadier General Goboy sa publiko nga magpadayon ang kasundaluhan kauban ang nagkalain-laing local government units ug ahensya sa ilang pagpadayon sa SALW program sa probinsya aron makabot sa mga Basileño ang long-term nga kalinaw sa ilang lugar. Nagpasalamat si Municipal Mayor Talib Pawaki sa 4th Special Forces Company nga gipanguluhan ni Captain Alvin Balangkud, ilabi na sa 4th Special Forces Battalion nga gipanguluhan ni Lieutenant Colonel Bernard Samin sa walay hunong nga suporta ug pag-umol niini sa kinatibuk ang kalinaw ug kalambuan sa Haji Muhammad Adjul. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.